Ayong gabi, Brad Adam, watching from Tabada, Mambaling. Mangutana lang ku, Brad, kung anong kadaghan man gisgutan ang salt asin sa Bible. Unsa may significance niini sa atong pagtuo. Palihog ko sa pagpatinaw. God bless. Okay, daghang salamat, Brother Julius. Patik man nga diri nga si Julius diha sa Mambaling. Bitaw, sakto na imong gisulti, Brother Julius, no? Naaman po na diha sa Ebanghelyo sa Ginoo nga gisulat ni San Mateo, no? Nga diha sa bersikulo 13 sa kapitulo 5 sa San Mateo, matud pa sa wali sa atong Ginoo, niingon siya, kamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini? Kini wala na'y kapuslanan, ug angay na lamang ilabay, unya tunob-tunuban sa mga tao. Okay, so diri gi-underscore nga asin ang katawhan. So dili ni literal mga kaigsunan, ha. May yunta nga asin ang tao, di na literal. Usa kana ka figurative nga kining figurative mo nay pag kanang gitawag nato mga kaigsunan og simile, pagkumparar sa tao ngadto sa usa ka butang, no? So ang tao gikumparar ingon nga asin. Nganong asin man ang gikumparar mga kaigsunan? Tanawa ra gud mga kaigsunan. Bisan diha sa atong inadlaw-adlaw nato nga gimbuhaton. Mo kuan bata, mo magluto bata og kini ang sudan. Nya bisan pag kanang sudan na gikan pa sa dagat ang isda, pero di na yung butangan og asin pagkawagi lami, no? Pero kung butangan na gani og asin mga kaigsuonan, gawas gyud ang kalami sa sudan. Pero ting maayo kay higop, no? Sa sabaw gumikan sa asin. So unang punto mga kaigsuonan nga ang tao gikumparar sa maong butang asin gumikan kay ang matag usa kanato aduna gayud kitay kining katungdanan ngadto sa atong isikatawo. We have our responsibilities towards our fellow men. You are the salt of the world. So matag usa kanato makahatag in one way or another ngadto sa atong mga kaigsuonan. Kita makapalami usahay sa ngadto silang kinabuhi. Apan na usahay nga kita hinoy makaingon nga wa mo lami ang ilang kinabuhi. Pero ang kabubuton sa Dios mao nga kita unta mamahimong asin ngadto sa atong mga kaigsuonan. Tanawa ra gud ang sunod niya nga statement nga kun mawad-an kini sa kaparat, wa na kapuslanan ug angay na lamang ilabay unya tunob-tunoban sa mga tao. Pasabot mga kaigsunan na kung duwa kita og di kita makahatag og dili kita makahimo sa mga buluhaton ngadto sa atong mga kaigsunan, makatabang ngadto sa atong mga kaigsunan nga makahimo kita, no, in one way or another ngadto aron sa pagtabang ngadto sa atong mga kaigsunan, sama naman kita og balas nga dili na pwede lang tunob-tunoban na lang. Manay usa sa mga gihisgutan sa atong Ginoo nga ang asin kung kawad ang nagkaparat, sama na lang og balas, ilabay na lang or tunob-tunoban na lang sa mga katawhan, wa na ilami. So mana mga kaigsunan atong balikon, bisan gani ang atong simbahan og labaw sa tanan ang atong Ginoong Kristo, aduna gyud kitay very important role ngadto sa atong mga kaigsunan. You just imagine, saya nagsulti niini nga bisan kinsa katong ang ngayon unta nimong buhaton, pero wa nimo kinibuhata, ikaw may paninglan sa Ginoo. Giklaro ka na niya diha sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 17, no? So ang angayan unta natong buhaton labi na ngadto sa atong isikatawo aron mo function ta ingon nga asin ngadto sa atong mga kaigsunan, pero wa nato kana himua mga kaigsunan. Sama ra gyud, no? Nga wa nato buhata nga atong katungdanan ngadto sa atong mga kaigsunan. Nya vice versa, no? Sila usab diri kanato, kita ngadto kanila. Adunay complementary. So matag usa mga kaigsunan. Kay lagi atong balikon nga
kita sama gayod, gikumparar kita sama sa asin, din makahatag kini og kayuhan ngadto sa atong isig kaingon. Okay, so daghan salamat.